Ang puwersa mismo sa Drug Enforcement Unit sa Baliok Police Station 17 ay nakasikop kang alias Master, 20 anyos. Og na-rescue ang kauban nga menor de edad nga 16 anyos nga si alias Mark. Gihimo ang bypass operation bandang alas 10 kagabi Agosto 21, 2024 sa Purok 4, Suhay Village, Barangay Bagugalyera, Davao City. Nakasignit ug nakapalit ang mga pulis ug nakasashay sa gituohang pinaugang marijuana. Ug laing usa ka brick sa pinaugang marijuana ang nakuha nga mobalor tanan sa 137,509 pesos. Nadakpan sab sa laing bypass operation si alias Malu human makapalit ang mga pulis sa Bajada Police Station 18 ug gituohang shabu sa Purok Santa Cruz, Barangay Duterte, Agdao, Davao City pasado alas 10 kagabi Agosto 21. Mobalor tanan sa 42,160 pesos ang nakuhang illegal nga droga sa mga pulis gikan kang alias Malu. Samtang sa Tagum City, Davao del Norte, wala makalusot sa checkpoint sa mga pulis sa Barangay Apocon bandang alas 2 kaghapon sa hapon Agosto 21 ang duha ka mga lalaking nagmotor dihang gipara kay wala magsuot og helmet. Mulahos paunta ang mga suspect apan napugnan sa mga pulis. Dinhi nasakpan sa mga pulis ang gilabay nga pouch sa backride ug dihang giablihan aduna kini gituohang shabu ug nakasignit pa og laing nakasasya sa gituohang shabu ang mga pulis nga naapay improvised tutor. Ang mga suspect nga sila alias Rudy ug Gerson ang nangapriso na karon sa Tagum City Police Station.